May balik ka. Dugay kong nagpaabot. Miabot ka na. Ikaw? Ako? Dugay kong nagpaabot. Salamat ganiya ka na. Kinsa ka? Kanong ingon sa nagtanaw ko na sa salamin. Ako mao ikaw. Ikaw mao ako. Tungod kay gikan ka kanako. Nagpaabot ko nimo aron maragiyan ni Gabida. Ikaw ug ako ang tagyan ni. Imposible! Patay ka na! Dili na mabuhi ang usa ka patay! Nakita ko na ikaw. Ikaw ang kriminal. Ikaw! Patay ka na, Paulino! Dili na mahimong mabuhi ang pag-usab! Dili ako si Paulino. Ako si Paulo Mariano. Basyon ko ikaw pag-usab! Ang tanghaga sa kinaiyahan, malisod tugkaron. Ang misteryo sa Diyos, malisod sabton. Sama sa kalibutan, sa mga hayop, sa mga butang nga may kinabuhi. Lagbas sa kalibutan, ana ang kawanangan nga walay katapusan. Sama sa kinabuhi sa tao, ginaingon nga kinahanglang mahimugso ug mamatay ang usa ka kinabuhi. Sud sa 45 ka milyon ka katuigan, una moabot ang maong kinabuhi sa iyang kinutuban. Ug matag tuyok sa panahon, moabot ang panagtakdo. Sa takna ang kahayag ug kangitngit. Sa kinabuhi ang urong sa kamatuuran. Urong, sugilanon ni Cora Rosales. Direksyon, Susan Perez Alinio. Musika, Bernie Pilapil. Dalit kaninyo sa Super Radio Production Center. Karon sa atong sugilanon, urong. Bay, ayaw na bay. Malipayan ko na ng adlaw. Gusto kong magmalipayon sa ang tanan nga niyan din. Bay, naunsan mahinoon. Oh, Raji. Hayan mas Paulo. Ikaw rin ko'y badlong ato pa? Ha? Turay. Di dyo pa bang. Nga naman. Ay tuwas bang house. Ay doon lang ng pining. Patambungon ko niya simbahan ang pamilya ni Ricardo. Uy, di ka na mahimo. Kuyaw. Eh mao lagi. Di man minaw na ko. Ikisulti ito ba? Mahimutang silas peligro. Apilta kung tinuod ang ato katahap nila. Di ba kung gusto sila makiksaulog? Pwede na. Niya din hingka sa ulugan, human sa seremonyas. O bitaw. Pero watay problema, Regis. Ni balibad man si Nampining. Nahadlok siya. Tingali ko no ug mukalit lang ugtunga dito sa Servando. Okay. Tana Paulo. Kinahanglan lang mag-una kita sa simbahan. Kita'y magkuyog. Sila si Atty. ug Mrs. Reyes ang mo-escort nila ni Mayan. Unsa ng rasa?
Okay. Tuan na silang tanan sa simbahan. Oras na rabusod kita sa agi sa sekreto agianan daw sa kakahuyan sa luyo sa bilya. Sige na kato. Una. Oh, pag-amping mo ha. Pag-amping yun mo. Ing na ang tanan nga makauban ta, nga may kuryente ang mga alambre nga ibabaw dias bag-ong kuras kakahuyan. Tingalig may mga paghitabo og mahinayag og katkat. I-off o na ang kuryente. Kung buhato na ninyo. Butangi og gwadya dito. Okay, bye. Unsa man ang mga suga sa ibabaw? Uy, may kuno May kural man lagi. Uy, kano? Kano man eh? Boss. Di kuralan nila o trawa. Unsa mo ito pagsuod ini? May pulahan ang ikaw ako. Pagdali, pag-amping niyo ay makabatay ko di mo karaso. Magpaabot na sunahan. Nisudan ko mo agad sa suga sa kural. Baboy, ang bagong kasal! Salamat. Daghang salamat. Ato tang tanan sa Villa Mariano. Bukas ang villa para sa tanan. Sipiat na sa kabay. Ha? Naim sa malipay da. Musipiat mong kapirmi. Nga naman. Usa may sipya ti Paulo. Nahibaw gina siyang peligro kung magpatakag pangimbitar. Miingon na noon nga bukas ang Villa Mariano. Dilikway daw sa mga taga dinhi ang pagatos villa. Muna'y naandan sa akong mga ginikanan. Ang inyong kaluwasan. Nagtuo kang mabantayan sa tanang mga gwardyan ninyo kung pasudlon si bisan kinsa. Reggie, di na lang una tabag-una ni Ana. Nasulti naman to ni Paulo. Sige na lang. Nanas kato. May pulahan. Unsa may putahan? Ang kural. May pulahan. Shit! Dili ni mahimo. Dili ko musugot na Ricardo. Saan naman na ito ini, boss? Kinahanglan dili mo na bay karong gabi una. Musuod ko sa Villa sa bisang usang pagi. Kinalang makuha ko si Mayan. Unsa ron? Nahibaw sila ni Arta. Nahibaw sila! Mabuhi ang bagong kasal! Sige, patingog ang alarm. Agig salbo sa bagong magtiayon. Mabuhi ang bagong kasal!
Ay, tapos, simba ka tapos. No, di na manibat. Dili para ato ang alarm. Para salbo sa magkukasal. Miabot na sila hanggang sa simbahan. Kato mga tatagpagi nga makasud. Kinahanglan dili mo sipyat karong gamay unak. Sangaya niya eh. Lagi kami no. Ganahan ta kayo. Naghanar ba ang mainom eh? Una. Ikaw bitay nakasaan eh. Di na lang noon ko paimno ni Papa. Gusto siya magbantay ang tanan. Way maghubog. Labi nang daghan kayo ang mga nakasuod nga. Wa na mahili. Sinsya na lang. Ikaw, inom na. Iksimtin mo ka ani ba? Okay ra mong das mian. Pwede mong maglipay tamas ginawa. Samtang ang pobre ninyong amigo, di yung taon. Sina. Sige lang, diugan ta ka. Di kumuinom. Maura gitong sa tos ka ganina. Unya man ka. Nahuman ang programa? Oh, nangita na mo sumiyan. Dali lang. Ay napag sentimental diha. Diugi mi. Kayain na ba si Mayan? Tay, tuwa sa sol, gilis. Ayaw siya ibuwag sa imong mga mata. Bisag karong gabi o na lang. Ha? Di ko mahimutang. Murag ni ara ang mga mata ni Sir Servando. Sige tay, adayan ko siya. Uy, manade? Ano ka? Manade ka gilis? Tabangan tong taga. Ikaw, ha? Si tatay, gihangyo ko niya. Nga dili ka ibuwas kong mga mata. Bisag karon lang ko ng gabi na. Oh, milagro! Nahadlo sa ang kalit lang niya mutunga si Sir Servando. Oh, nausa lagi ng naong mo. Ay kabala ka, dili makasuod din si Sir Servando. Gitun-anan nila ang tanan nga mga posibilidad. Kung makasuod man siya, sigurong madakpan siya. Pero nahadlok paghihapon ko. Tana, Ha? Asa? may gusto makikita ni mo. Ha? Kinsa man na siya? Sila, dili siya. Unsa? Hoy, unsa man ni? Wa man lagi tao din eh. Paulo, Ayaw pagsabat. wa man lagi tao din eh. Ikaw ha? Pinuangan na ko nimo. Niya sila. Gibati kong niya sila. Paulo, unsa ko ka nang gipanalti nimo? Ngano di amatay ni kwarto ha? Kwarto nis kong mga ginikanan. Paulo, nalimbawt ang akong balibo. Di mailhan nga niya sila. Ay kadlupmian. Nalipay silang gikaila ang ilang umagad. Ang umabot nga inhan silang mga apo. Paulo! Hey. Haligi kadlok ni ako. Dili ko ikaw biyaan. Pasensya na lang mo. Nahadloks mian. Magawas na lang mi. Samantol, may pugnaw nga hangin nga kalit may hapak sa gungnaw. Si mama mihawak ni mo. Paulo! Okay. Okay, nakasabot sila. Tara mian. Magawas na ta din
Ang kadlok. Di sila angay ang kadlokan. Di sila makapanakit ni mo. Tinuod kang diha sila? Gibati kong diha sila. Pero sama ni mo, wa sila magpakita nako. Tingali, aron dili mo samot ang kadlok mo. Nangurog pa ako. Oo, mao bitaw nga may biya na ta. Pero at least nalipay silang ni kita. Ni Aka. Gihangop ka nila. Mamalik na tas mga bisita. Nangita na sila nimo. Labi siguro, wa pa nila makita nga nag-ilis ka sa sinina gikan sa imong buda. Nayan, araman di ay mo. Ay, ganina ra kong pinangita ninyong duha. Nay? Gusto kong personal nga ihatag ninyo ang regalo ko. Alang ka ninyo ni Paulo. Unsa man na, Nay? Abli, tanawa. Tagsa mo ni Ana. Bracelet? Gituyo na sa pagpahimo ni Sir Paulino para kanilang duha ni Mamayda. Usa na sa mga alahas nga gibili ni Mao nako. Nga wag yun nako ibaligya bisan nagkalisod-lisod mi si Paulo kaniadto. Gusto kong ihatag ko kana kung kaslo na siya sa babaheng pilion niya. Salamat, Nay. Nalipay ko. Salamat, Nay. Pagmalipayon ka mo, mga anak. Unsa ba? Mapagid mahuman ka ng hagdan ni buhat ninyo? Sige, saka na. Kinahanap magkatabok na kita sa pikas paril. Igo nga naligaw sa nagbayo. Sige, saka na! Kinanang tangtangon mo ka ng barbwari. Igo ka agi ang taniya sa ibabaw. Unya butangan ng pisig ang kakapitan ta. Sige na! Tali! Sige ba? Sige. Punta ng babuan niya. Himuyang yanan! Unsa may sunod nga mahitabo, manghigalan nunti ang matagyugto ning sugilanon nga naguluhan. Orom! Sinuwat ni Cora Rosales, ubos sa direksyon ni Susan Perez Alinio. Musika, Bernie Pilapil. Recording technician, Achilles Hazam. Dalit sa Super Radio Production Center.